Juan, no? Kadtong higayon nga si Jesus hapit na bitaw mutugyan sa kabalingon diha sa kamatayan aron pagduwa sa katawhan. Atong hapit na tapusan ni Jesus ang iyang misyon na pagduwa sa katawhan, pinagi sa kamatayan sa krus. Isulti ni Jesus ning pagtulunan o kilibang kamatuuran kabahin sa iyang kabalingon. Iangkon ni Jesus nga siya mao ang paan nga gikan sa langit. Nya dili maumpan maghatag sa kinabuhi dayon. Unya iklaro ni Jesus nga ang paan na iyang ihatag mao ang iyang unod, no? Ang iyang unod. Yang ingon niya nga ang akong unod mao ang matuod nga kalanon ug ang akong dugo mao ang matuod nga hilinyon. Ang mukaon sa akong unod ug muinom sa akong dugo may kinabuhi walay tapusan ug kun banhawon ko siya sa katapusan adlaw. Kini mao ang pinakalisod na gitudlo ni Jesus, gisulti ni Jesus sa katawhan. Ganuman gani sa tungod sa kalisod dawaton sa maong kamatuoran na ipakaon ang iyang unod o ipainom iyang dugo, daghan sa iyang mga tinun-an katong mga kanang iyong tinun-an may suon, dili lang na mga apostoles, daghan mga tinun-an si Jesus, pero ikan sa daghang mga tinun-an nagpili siya o napulong duha ka mga apostoles. Daghan ang nagpanuban niya o sa pagkadungog nila hindi mao nga gisulti ni Jesus, kabibog sila. Hindi sila makadawat sa kamaturan nga pakanon sila sa lawas ni Kristo nga mura magpalpal ba, mura mag-umok ba na mukhaog unod sa tao o inog o dugo sa tao. Mauinungdan nga daghan ang nagiya ng Jesus. Iyang matinunan, daghan ang iya. Mao nga ingon siya sunod sa napulog duha ka mga tinunan ni ug kamo mubiya pa sa kamo kanako. Yan, tubag ni Pedro ang pangulo sa mga apostol ni si Pedro, kinsa may among kapaingnan, anaa kanimo ang makulong na maghatag o kinabuhi. Nasayod kami nga ikaw ang balaan sa Dios. So, kini yun nga mga pagulunan pinakalisod dawaton. Kaya di sila kasabot. Pero, ni atong nagpabili ni Jesus, nakasabot sila pag-abot sa tuig 33. Katunang katapusang panihapon ni Jesus uban sa iyang matinunan dito sa Jerusalem. Dito nila na prove nga pwede di ay ang iyang matinunan makakaon sa lawas ni Kristo o makainom sa iyang dugo. Diha sa pagtukod ni Jesus sa santos nga Eucharistia. Ang misa, diha di ay sa misa, mahitabo di ay ang mga tinunan ni Jesus makakaon sa iyang lawas. Pinaagi sa pan nga nahimo nga lawas ni Kristo o sa pino nga nahimo dugo ni Kristo. O saysay na sa pagbasa na ito karon sa ikadawang pagbasa nga ito sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Corinto. Nga sa ilang pagpanihapon si Jesus may kuha sa pan ang pasalamat sa Diyos ningon, dawata ninyo kini ug kan-an. Kini mao ang akong lawas. O man sa panihapon, ikuha sa Jesus sa vino o mingon, kini mao ang kupa sa pag-ong kasabutan nga gisilyuhan sa akong dugo. Ang mukaong niining pan o inom sa akong dugo, makabaton ngayon sa kinabuhi dayon. O himuan inyong kini sa akong handumanan. Kay sa matag kaon nato sa pan o sa matag inom nato sa iyang dugo diha sa Santos na Misa, ato isangyaw
ang iyang kamatayon hangtod sa iyang pagbalik. So mauna may suon nga ang misa di ay dili yun pwedeng undangon, kundi kanunay natong sa ulugon kay mauman ay sugod ni Jesus nga sa atong pagkaon sa maong pan nga nahimong iyang lawas, pag-inom sa bino nga nahimong dugo, atong isangyaw ang iyang buhat sa pagpangluwas, ang iyang kamatayon sa krus, hangtod yun nga ubalik na si Kristo. So, mga napigsuon nga kita nga mga tinunan, tinuod nga mga tinunan ni Kristo. Nga naman, daghan man mo ang mga tinunan ni Kristo, pero walay pagsaulog sa santos na misa. Daghan kayo mga lain ninyo, muklay man kami mga tinuod nga simbahan nga gituko ni Kristo. Pila na ka relihiyon o kung wako mo sa'yo 40,000 na ka mga relihiyon niya, muklay na silang tanan. Pero naaba ang misa nila? Wala. Naapoy daw nagmisa, naaman po kuno, matod pa sa mga CFDs, no? Kana bang kaupan ni Padre Darwin, di ba? Sila si Padre Darwin, na ay mga converts nila, ikan sa relihiyon. Naapoy nagdaw nagmisa, na ay once a month, na ay quarterly, pero sa ilahang misa, wala mahitabo ang pagkausap sa pangato sa lawas ni Kristo, pagkausap sa bino ngadto sa dugo ni Kristo. Ano man, kaya ang ilang baruganan mao nga ang ilang itaon nga pan o ang ilang giinom nga dugo simbolo lamang. Pero alam na ito mga Katoliko, di simbolo kanang atong itaon nga ostiya human sa konsagrasyon, dili na simbolo kundi real body of Christ. Ang bino nahimong tinuod nga dugo ni Kristo. Nanuman, wala man mo imon si Jesus sa diha nga nalihapon sila o imo ito ko ni Jesus ang santos nga Eucharistia, ang santos sa misa. Paman mo si pagpiguha sa pan, nagpasalamat sa sumingon, kini mao ang simbolo sa akong lawas. Wala. O sige niya, kini mao ang akong lawas. Dili na siya metaphor, kundi literal na miingon sa Jesus, kini mao ang akong lawas. Kaya tingali mga daghan mga Katoliko, pautingali na hinungdan nga during sa konsagrasyon na ay mga Katoliko nga dili mangluhod. Manimba, pero di muluhod during mag-isa sa lawas o sa dugo ni Kristo. Posible yun na naapa natin ilikaroon, munda tanaw na to, na ay magpabilin lang mo baro. Pero di na insakto. Kaya kung nagbarong-barong lang ka, samtang ang uban ng luhod, nagpasabot nga ikaw, lahi sa uban. Kaya ang uban na minuhod ni Loo, nga kanang maungiisa sa pari, lawas kayo na ni Kristo, o ang bino nga giisa sa pari, dugo kayo na ni Kristo. May sunabin ninyo, adunay mga ating panahon nga, adunay pari nga nagduha-duha. Kung tinuod ba nga lawas, kung tinuod ba nga dugo ni Kristo, nahitabo ni atong 18th at atong 8th century dito sa laing nasod, pari nagmisa nga wa mo tuo nga nahimo jud nga sa misa nahimo nga lawas jud ang ostiya o ang bino nahimo dugo ni Kristo. Mao nga
gihatatan siya og milagro aron gayon nga mawala ang iyang pagduha-duha kun lawas ug dugo pagyo ni Kristo. Nahitabo ang milagro. Ang pan nahimong unod mismo ni Kristo. Ang bino nahimong dugo gayon ni Kristo. O mauna nga gihimo ang pag-test sa mga scientists. Dili ni bias to kay adunay giuban sa pagsuri ni adto kung tinuod mga lawas o dugo kayo kadto ni Kristo. Adunay mga atheist sa pagpapis. Wala mo to o Diyos. O nagpruiba nga ang maong binon dugo nahimong dugo. Kabalo na ba mo sa tayo blood ni Jesus? Ato Ginoo. Kabalo mo na? Tayo AB. O ang unod, third layer sa kasing-kasing sa usa ka tawo nga dimension. Kay mauna ang paghatag ni Kristo sa lawas aron makaon sa iya mga sumusunod. Dili simbolo kundi tinuod nga lawas ni Kristo. Natuman ang ingon ni Kristo nga ang akong unod mao ang matuod nga kalanmon sa akong mga sumusunod. Ang akong dugo mao matuod nga ilimnon sa akong mga magtutuo. So mao na kita sa akong pagsimba nagkalawat kita sa tinuod nga lawas o miinom kita sa tinuod nga dugo ni Kristo. Tingnan mo ingon po mo maigsuon nga Father, kamo ra jud mo ay nakatuman kamo mga pari. Ngano man kay may kaon mo sa ostiya nga mulaw sa Kristo, miinom po mo sa iyang dugo diha sa tino nga nahimong dugo ni Kristo. Kami wala po ang lawas ng amuan. Diba kay nangalawat naman mo ang kino pero ayaw mo pag ingon ana nga kamira ang nakakaon o nakainom sa lawas o dugo ni Kristo. Ano man kay ang atong gikalawat diha sa Santo sa Misa dili patay lawas ni Kristo kundi lawas na buhi ni Kristo. Kung lawas na buhi na may dugo so sa mga di na kinahanglan nga mo inom pang sama sa pabrik nga mo inom sa kupa miinom sa bino nga nahimong dugo tungod kay ang ikalawat namo nga lawas ni Kristo buhi nga lawas busa aduna na diha ang dugo. Now karon may isuon makapila kung sa baka masubsob na to sa pagdawat sa lawas o dugo ni Kristo. Kaysa akong ingon sa ubang religiyon, nga kaingon-ingon nga nahimo sa misa pero dili real body and blood na ay kausa sa tagapuan, na ay religiyon na quarterly, kaupat lamang sa usa ka tuig. Kita, unsa man yun ang isakto, kapila man ta mo kalawan. Kausa sa usa ka adlaw, kausa sa usa ka semana, o kausa sa kabulan. Maigsuon wala di kakabasa sa Balang Kasulatan kung makapila. Pero kung atong basihan ang pag-ampo nga gitudlo sa atong Ginoong Kristo naa sa pag-abot sa kalanon namo kung sa ingon niya adlaw. Ang karon namo sa matag adlaw ihatag kanamo karong adlaw. Unsa man ang kalangon, wala ko ibutang. Diba? Wala mingon nga kalangon alang sa lawas. Kung makikutang ang kalangon para sa lawas, pwede na itong dalhon din ang kalangon ng pagkaon alang sa kalangon. Mga ang atong misa kada adlaw na ay misa. Aron ang matag usa ka magtutuo makakaon kung gusto mo kaon siya sa lawas ni Kristo. So mao na may suon nga kita na Domingo gani.
usa ka adlaw Domingo, katedral, napulo kapit kamisan sa ato ani makatulong. Now, makapila man jud ay sa usa ka adlaw kung sa kadlaw mo ka, pwede ba nga mukaon ta kung musimba ta makadaghan? Itugutan ta nga makakaon o musimba makaduha sa usa ka adlaw. Mao na ang baluganan o ato ang palisiya sa ato ang simbahang Katoliko. Pwede gani ka musimba, for example, misa ko diri niya ang antagpoy nga mumisa na po sa sunod nito manong adlaw. So pwede siya mukaon at least kaduha sa usa. O dili at least dili at most kaduha sa usa ka adlaw. Kini kung kay gusto ta nga madawat ko nato ang kalaton nga maghatag o kinabuhi walay katapusan. Yung katapusan ay suod, mauni hangin na ito. Kamiingon man si Jesus sa Ebanghelyo ni San Juan, ingon si Jesus, ang mukaon sa kumunod o muinom sa kumudugo, magpuyok din ka na kung ako diha kaniya. O di pasabot anak na sa atong pag-ambitay sa lawas o dugo ni Kristo diha sa pagsauli sa Santo sa Misa. Ipaabot nga mahimo kitang iya yun ni Kristo. Ang atong mapuno, ang atong mabuhan, iya ni Kristo. Kaya isod kaayo kasigitag kalawat, pero ang atong ipakita nga kinaiya o binuhatan, iya sa kaaway ni Kristo. Diba? Sumauna nga kitang nagalawat sa lawas o binuhatan, palikamutan nato nga mahisama na yun kita kang Kristo. Kaya naaman sulunan to si Kristo. Busa ang atong ipakita diya sa tumapulong o buuhan, kinaiya o kinabuhi o buuhan ni Kristo. So, mo na ikahaging ala nato nga sa kanunay nagadawat sa lawas ni Kristo ang atong mango luwas. Hinaon, human kita makapuyo ni kalibutan ni atong gidawas ni Kristo, makaadto sa kita kung asa naroon si Kristo. Diba si Kristo tuan sa langit, kung sa kitang magdawas sa lawas ulo ni Kristo, hinaon kung humani sa atong kinabuhi kalibutan na muadto kita ni Kristo, may usa kita sa atong mango luwas. Manipot ang tanan,